Agian nabasa. Mainit raman na. Bigo. What's up mga kabahi? So for today's video, mo banimi nga mo adto mi sa Liloan. So today is holiday man. Kay Idil Adha man ron, no? Or insa man siya nga klase sa pagkuan sa Muslim, ilahang preparation or ilang adlaw sa mga Muslim. So man siya on the way nami sa Liloan. So na-capture ko dire. Sa dapit na po na siya sa airport. So na nami sa MIPSA. And then we're going to Mactan Bridge. Morning time guys, diri mi nakatagbo og gamay kayo nga sakyanan. Gamay kayo nga sakyanan nga kusog pa jud padagan. So mao ni ang plate number GEB 4199. So nadok jud ko ani kay magani na kuan po nako video, no. So kani siyang sakyanan na guys. Mudastas pag yun siya sa mua bisan og layo na. Iya jud mi sundon ba. Isog ba kayo Ribera maro pag gwapo ni. Kusog kayo jud padagan. Nya diri ni laktod ba ni stayod kay traffic naman gud ni kay alas 5 naman ni hapit. So sa tayod mi ni agi kay para dali. Nya morning time nga na anhimi sa Liloan. So one of my kumpare sad no kay ninong man siya sa ko ang bata o ninang sad mi sa iyahang bata. So maigso ni sila. So nag food trip mi aning time nag-food trip mi sa Liloan kay wa man jud pud may lain liso po makupo-kupo pa diri sa kwarto pirmino mura pud mi taon ni og 9 cubit hapit na yung mapiso sa manok pa o sa itlog pa. So money fast forward lang nako. So tan-aw lang mo sa amo ang gipangbuhat, no. So isipa lang po ninyo nga niuban po mo sa mag food trip ani. So nagpo trip mi guys diri mi sa Liloan, diri na po yung ako igsoon nga si Jmart Ligoy. So kani naghiwa isa guys, mo ni siya si Ma'am Christine Malyari, no. So one of my friend. And then kay nagpaypay nga wa nagsinina man ako ang bana nga tambok og belbel. So kani nagitong sinina mo na yung bana ni Madam Dayday Malyari. So mo ni pag haling paaning time kay galisod sila og sindi kay lagi wanaanad char itaw. So tana lang mo sa video guys hantod nga mahuman. Uy, clip pa imong daghang clip diri. Ang sa minaw ni mo clip. Concert plus yun. Asan isda oy? Cool man ka di. Boy. Hello boy. Kasi upload ni Ma'am Merkel na sila abaw sila lang wag sila agad. Ay. Siyempre mo react na sila. Ang bilis ko maglapok ko kay. Patong nila upload ko kung dili ba. Auran dili po. Kasi credit mo. Kasi CCTO kay CCTO. Ang mga LTO. Kaya dagyan na mga tupuan. Ha? Ato diri to di. Para sa video clip na ba? Ayun kayo anang paypay. Ingawas na bata itong itin, natanawa sa nagwanyit. Ano ka? Man? Nakuling isang mo.
Bagno. Kapilaw lagi ka na yung cellphone lagi. Kapatuan na ba ni Dire? Dito kubilang ka din ba sa makita atong agian sa labas. Maedit raman na. Tanga na nagkatong sa anibay. Nangar kimuji. Kasuyaw na po sila. Baboy! Log din ni Hugaw ba? Pwede gini maglubo na. Ha? Adobo ang tangko. Ilain na diyan di agago ano ka na naman. Lagi? O pwede pa lang. Nagtanong man ni mga Oh, dala ko sa Alex 60 rin. Dalo ni Malik. Damatsu. Asa wala gyud sa kapan kay. Boy, magmekaniko ka na boy. Wala na sila ang tanaw. mga damo brand ay dai mo lagi na kay kunay lagi mga daga nagbranya way tutoy. Wala na po na TV. Oy, dili mo giri kita imong tutoy, imong vlog. Okay, kay bawo nga live ko sa Facebook. Ako pag video. Careless ni mo sa ko. Ay damay. Fire. Ay, dutong nukos ni Grace. Ha? Kasi nukos sa. Isa man to ka ng bulad. Nukos mo pala. Ako ka ng buhi pa. Ay sana buhi pa, presko pa. Ito to isa ka buo katong dako kayo. Ani kaya nang dako dako pa to ani. Di dako pa to ani gidana ko istilan. Nukos? Di pa kaon. Dako pa to ani. Murag kaduda ko. Ano to dako kay makimpit na ko diyan. Murag kaduda ko narinis guro ni ising page ko na. Murag Wala ate birthday ni Miss, hindi mo palit ito. Zaki hawa da. Nagbayar ang kurap sa kwan. Gobyerno. Ano lagi sila? May tripping nila ni kaon. Ano mga bugay. Kaon ka. Okay, luto na. Pero dali ra ni, alas 12 man ani. Siya man ang nais do ako og makuman. Ah, pag ra ni. Food trip ka. Oh. Guilty din mo. Gibulag man mi. Sara man ka sige mo guilty mo. Kiyat ka sa. Ang gi-prepare naman ni nga isda guys, duha ni siya ka bangos o isa ka dako nga isda unsa man ang isda wa ko kay laman ani basta ka isda. So hapit na ni siya maluto. So amo rin siyang gisugba no kay para lami jud kayo. So daghan kayo siya glamas ana sa ilalom. So mo ni nag-food trip ni diri guys kay advance ko ni siya nga celebration sa kuang bana kay birthday niya ini kaugma jud ani. So June 28 na mininganhi. So June 29 is my husband's birthday. Happy birthday to you.